Okay, salamat kayo sa Diyos. Ala na usab mga panahon nga diin kita pamalandong sa iyang mga pulong anining atak na no isigutan kining may tungod nining mini nga magtutudlo ikala igsoon no. So sa makasugod ta amahan mo nga langit noon, salamat kayo Diyos nining orasa nga ikaw magauban kanamo bisan pa Ginoo nining nagapamalandong kami sa imo mga pulong may tungod na ining dili lagi insakto nga mga pagpanudlo. Salamat kay Ginoo nga ikaw trabaho magapanglihok na ini adtong mga katawan din usab mga matugpahan na ining higayuna dining mensahe may tungod na ining mini nga mga magtutudlo. So salamat kay buhat sa imong pagabuhaton Ginoo. Panugyan lang kami ikaw magapanglihok yun ini sa insakto tungod kay kung kami lang Ginoo wala kami katakos nga mo padayag na ini nga to usab sa uban nga mga hingtunda ni ini. O Dios, salamat kayo Ginoo sa imong pagabuhaton sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. So tinira higala so sa makasugod ta sa ikaduhang Pedro 2 versikulo 1 iwan pa din sa Biblia. Apan diha usab ing mga mini nga propetas tiliwala sa katawhan. Mao ni giingon diri. Maingon nga sa tiliwala ninyo aduna usab kayo'y mubarog nga mga mini nga mga magtutudlo nga sa tago magapasulod sa makadaot nga hiriya o baga panghipakak pagani ingon dinhi sa dalon nga nagpalit kanila busa ingon diri magpahimutang sa kalit nga pagkalaglag diha sa ilang kaugalingon o kani gipasidaan gid diri sa Bible higala igsoon no. So naa gid ay wala isulti gid diri sa Biblia no. Unahuan ra dinhi sa Unahuan 4 versikulo 1 nga nakanayon. Mga higugma ayaw ninyo pagtuhoy ang tanang espiritu hinuno sulay ninyo ang mga espiritu sa pagsuta kon sila iyabas sa Dios ingon dire no sa Dios diay no. Kay daghan ang mga mini nga propeta nga managpanungha ingon dinhi sa kalibutan mo kanay sulti dinhi sa wala ang kasulatan higala igsoon no daghan daw kuno nungha dinhi sa kalibutan no. So sani siya ka pahinumdum ni Apostol Juan dinhi pinondom gyud siya nga ayaw ninyo pagtuhoy ang tanang espiritu ingon pa niya hinuno sulay ninyo ang mga espiritu sa pagsuta kon sila iya ba sa Dios to laruhon gyud di kana so ay matud pa ni Apostol Juan diri kay daghan ang mga mini nga propeta nga managpanungha diri sa kalibutan manigi sulti gid niya dinhi sa balaang sulatan higala igsoon no. So mao gini isulti dinhi sa Biblia ni Apostol Juan no. Angay gyud na ato ning hinuktukan kung unsa gini buot pasabot ni Apostol John dinhi sa balaang sulatan. Versikulo 2 ingon dire inyong mahibaluan ang espiritu sa Dios pinaagi niini o di mga sign dire nga gihatag niya ang matag usa ka espiritu nga magaila nga si Jesucristo kuno nagpakatao kini iya sa Dios kini inyong gala igsoon o nagsulti gini nga si Kristo gid nagpakatao gid mo ni giingon sa Biblia nga kini kuno iya sa Dios sigala igsoon. Isulti po diri sa unahan versikulo 3 ingon diri ug ang matag usa ka espiritu nga wala makaila kang Hesus kini dili iya sa Dios o mao ni karon nagharapan sa atong panahon karon kini mao ang espiritu sa Antikristo nga inyong nadungog nga mao ni ug kini siya ani ana sa kalibutan o mao lagi balik yun ni agis kalibutan yun ikala igsoon no dindot yung pagpahinumduman isulti gid diri sa balik balaang kasulatan balik-balik nga naagis kalibutan no. Mateo 7 versikulo 15 kinahanglan gid higala kay matud pa diri kinahanglan magbantay kamo matupad ni Ginoong Kristo.
sa mga bini nga mga propeta nga moanha kaninyo nga managsapot sa pagkakarnero. Ingon dire. Apan diay sa sulod nila sila mga lobo nga manunukob mo kanay gisulti dire ni Kristo dinis bala ang sulatan. Unsa may sapot? Sa dina ba? Sapot kuno sa pagkakarnero, lilia daw kuno ninyo. Kung asa nila sigwa mo kailani nga pati mang klaruhan ni gisulti sa Bible, no? Simple rin kayo, lilia. Unsa may kolor karnero? Amo na lay. Ang sara na lilia do na kinsa na nagpakarnero diha. O diha ra bagi magsulog na gid mao lagi. O kamo na lang. O klaro man gisulti sa Bible sa man pahimat ko, no? O gisulti gid diri bala ang sulatan, no? So, angay gyud nga ato ning pamanundungan higala igsoon, no? So, isulti man gyud na diri sa Mateo 7:15. Kinahanglan magbantay kamo sa mga bini nga propeta nga moanha kaninyo nga managsapot sa pagkarnero apan di ay sa sulod dila ingon diri sila mga lobo nga manunukob. Kuyawa ni ino eh. Ila man sa taglobo. No? Bangis kayo ni ingon ning estilos. Tao magisyutan dire. Wala ang sulatan ni Gala Expo. Di ko magduha-duha ang istorya ni ini tungod kay kinsa man kuno matudlo ano nga to ni mo lagi. Di nato ni pasidaan gyud itong mga tao na pamalandong ni ning atong pagwali karon, no? So mato dire is Biblia. So na dito 15 ra gud ingon diri mauya po 15:19 kay gikan sa kasing-kasing ingon dire nagagula ang daotang ramuna pagbuno panapaw pakigilawas pangawat kinigido pagsaksik bakak mao gini karon padultis buling sa dungog nabitay usa ka mao lagi nagpakarnero grabe gid niya misigot sa pastor yan ang ilang grupo mao gini kanunay gid pagsigal mo gini ang grupo wanya kutlong bersikulo sabay ra daot atong uban mao ni itulos pala ang sulatan, no? Ingon dire pagsaksig baka ka kini man mao gitudlo o butbot, no? Ya sabay na pagdaot dayon atong ubang pundok o de tok ba ang ingos Bible nagsaksig baka sige daot o atong pundok mara pug insaktong iya mo ni ingos Biblia. Kamu na lay mo ni naron kay ako gisulti lang yun kanina ninyo. So pag saksik bakak panultis pagbuling mao grabe mao hita kini sa panahon karon. Mateo 24 versikulo 5 sa gisulti dire kay daghan ang unya ang mutungha dinala ang akong ngalan mato pa ni Ginoong Kristo. Daghan man sila. Pati daghan na oy. Ingon kay daghan unya ang mutungha dinala ang akong ngalan. Ngana nag-ingon ako ang Kristo. Kay nagdala-dala ang punis. Ang Kristo lagi. Ingon diri og daghan ng ilang pahisalaagon. Nasayop ba akong ingon? Liliado na niyo ron. O manay pahimat ngon diri sa Bible nga pati daghan na. Liliado na karon asa nang daghan. Sayo naman kayo. Lilia asa nang daghan. Kay gitudlo na sa Biblia. Dinala ang akong ngalan pati daghan na. Ya, nag-ingon nga ako maong Kristo. Kay nagdala-dala po nig pulong kuno sa Ginoo, no? Pero mo lagi na. Daghan ang naunsa. Daghang na sila kay wapo mga Biblia kasadar o to ora pasbot-bot loy kayo kamo karon nga naga paminaw ni atong mensahe kamo na lang mag-ingo tanawan ni ninyo asa na dapita karon linawa di ganay posibo dis bala ang sulatan amaw na gina kay mao na yung sa pinungnom diri sa Biblia tanawa ra ko ni sige sulti diri ni pagidong Proverbio 21, versikulo 28. Ingon dire, Gini. Di man ay gini. Andre.
ang usa ka bakakon nga saksi ingon diri mahanaw. Kay nangamatay naman tong bakakon, no? Ingon diri. Apan ang tao nga nagapamati, nagapadayon sa iyang gipamulong, mao lagi na. Kay daghan man po namati atong butot nga na wa na ta asa ron. Nangamatay. Mo ni karon. Pwede pong daghan na po karon. Sunod po tong butbot. Ingon sa Biblia, ang usa ka bakakon nga saksi mahanaw, wa na. Apan ang tao nga nagapamati, kay daghan man pud mati lagi. Nagapadayon sa iyang gipamulong, mao na aron daghan kay nagpadayon sa butbot. Kay gisulti man gyud pud diri sa balaang sulatan ni Gala ay igsoon, no? Dili ta atras lang ta. Isa 1 8 ta, 21:8 Mateo. Ang dalan ni adtong natugob sa kasalanan baliko kayo di lutaw yung tao. Susiha gyud ni, kay di agi nakita gyud do. Ang dalan ni adtong natugob sa kasalanan baliko kayo no lagi. Kamo na lay ninaw di asa ni naliko karon. Basta kay gingon din naliko. Proverbio 21:8 may Biblia. Ang dalan ni adtong natugob sa kasalanan, natugob puno ba? Natugob sa kasalanan, puno sa kasalanan. Ingon diri baliko kayo, mo na yung ingon kamo na lay. Lilian ninyo asa nin liko karon no. Kay na may sumpay, ingon diri panalang ni adtong mga ulay ang iyang buhat matarong. Tinindota. Gi-refer rin ako dito sa King James version sa ning ulay. Lisod ko ba? Ang dito is King James English version ba? Pure. Salamat sa Ginoo kay naapod ay kining atong pagmensahe diri og kamatuoran naapod dito sa balaang sulatan ni Gala igsoon ang pattern na ini, no? Sumbadan ba, no? Panalang ni atong mga ulay kuno. Grabe pa kabisaya gini. Ang iyang buhat matarong. Praise the Lord. Salamat kay sa Ginoo nga taon kaluyan kita butang anang baliko lagi. Okay, padayon ta sa unahan ni Gala igsoon, no? Matuto po diri sa libros manan po 19, siguro 5 la Proverbio. Ingon diri ang usa ka bakakon nga saksi dili pagagawason sa silot. Di gyud kay kiyas lagi, no? Tama gyud ang ingon. Ug siya nga namulong sa bakak dili kay kiyas. Di gyud kalusot. Di gyud ka. Ano yung giingon nagiugma na yung mga tao yung anay stilos pagpunudlo nagiugma nga tubangon ba no kay mo nagisulti gyud sa balaang sulatan. Mateo 23 versikulo 33 kanayon dinhi nawa ibulgar gyud ni Kristo. Kamong mga halas mo lagi kamong kaliwat bitin na gid kaliwat gyud Gala igsoon. Unsaon ugod ninyo pagpakahingkawas gikan sa pagkahinukman ngadto sa impierno? Gyud ba kaikyas diri sugba gyud diri kayo yung aning estilo karon sa atong panahon sa kalibutan kay grabe daghanan ng tudlo mo lagi wa gyud makadimao, no? So happy ta magtapos ni atong gisawan karon nga mga pagtuon, no? Mateo 19 bersikulo 16 hangtod sa 17 ingon diri tanawa miduol kaniya ang usa ka tawo nga nag-ingon magtutudlo unsa may maayong buhaton ko aron makapanagi ako sa kinabuhingdayon. 17 kaniya mitubag siya nga nag-ingon nganong nangutana man ikaw kanako hitungod sa maayo anay usa ingon diri lamang nga maayo kung gusto kang mosulod sa kinabuhi ingon si Ginoong Kristo bantay ang akong mga sugo. Gala igsoon kanon ay kanusa pa man ta magbantay ni. Kanusa pa man ta magbantay ni ining atong panahon karon nga grabing daghana in tawo nagapanudlog sayo. Magbunin tayo gyud unta. Ano man. Tungod kay insakto gyud isulti gina ni Kristo dinhi sa balaang sulatan. Juan 10 bersikulo 27 matuton ni Kristo. Ang akong mga karnero nagapatalingog sa akong tingog. Nakaila ako kanila og sila nagasunod kanako. Higala igsoon mao na karneros Ginoo. Minaw saktong tudloan may tungod sa
sulatan mo na sunod sa Ginoo. Mo na gisulti gid diri sa Biblia higala igsoon. Kumusta naman karon? Na makasistado nga insakto nagsunod ka sa Ginoo? Salamat kayo. Pero wala kinahanglan pamalandungan gini gitudlo diri sa balaang sulatan. Sa makatapos tan itak na sa pagtuon Marcos 13 versikulo 23 nakanayon diri. Apan kinahanglan magbantay kamo ingon diri si Ginoong Kristo. Gitug-anan ko na kamong daan sa tanang mga butang. Kala igsoon mo na gisulti diri sa balaang sulatan usa ni siya kapahinumdum. Unsa may gitug-anan? Kini nga tang gisawan karon usa ni ka pagtug-an sa tong Ginoo gyud mahitungod ini gi pangtudlo niya diri sa balaang sulatan, no? Kinahanglan magbantay kamo. Matud pa niya. Gitug-anan ko na kamong daan sa tanang butang. Banwa man mga sayop, gisulti na ni Kristo diri sa balaang sulatan. Kala igsoon ini takna sa atong pagtuon karon. Salamat kayo sa pag-uban ninyo dinhi sa inyong igsoon. Kini ni kala igsoon Pastor Edwin Gonzales maging kaninyo. Daghang salamat sa pag-uban ninyo kanako ug ang Dios magapanalangin. Niini higala ug igsoon.